Nanapod tay nakita nga kan-anan diri sa Jansan bay nga nice, bugnaw ug aesthetic kayo nga place unya nana siya buffet naa pagyoy samgyupsal mong dili na nato didugayon bay sugdan na nato ni. Karong adlaw mga bay ubani na pud ko ninyo kay nasaag naman pud ko diri sa Jansan mga untag samgyupsal diri ug naa na pud siya buffet. Located ra ni siya bay sa Zapote Street, General Santos City unya highway ra gyud ni siya bay makita ra ninyo na nga dako kayong karatula nga Zap buffet. Pagsulod pa lang gyud gani nimo diri bay kay ma-feel na gyud nimo ang ka-fresh kay daghan gyud kaayos tanan ang kahoy na green lang ni diri unya sa ilalom ana kay dira na ang lamisa nga kan-anan nimo. Kung sa gawas ka bay dili gyud nimo mailhan nga kan-anan pero kung makasulod na gyud gani ka dira nimo makita ang tanan bay gwapo kayo very aesthetic ang place unya hilom kayo bay. Bagay gyud kayo ning lugar bay sa mga dili gusto og saba kay wala man gyud musturbo ninyo diri Sa mga family, friends, barkada pa na ninyo bay o kauban ninyo sa inyohang mga trabaho kung nagaplano gyud gani mo nga moadto diri bay open ni sila sa lunch 11 AM to 3 PM unya ang dinner nila 4 PM to 10 PM. Sa ilahang mga pagkaon po dari bay kay dili ka makaingon nga dili ka kailaan na kay naa man gyud nay tag isa-isa nga pangalan unya tan-awon pa lang gyud gani nimo na bay lami na kaayo ba ambot try kinsay di maglaway ana. Sa kilid ana bay kay naa dira ang table nga para sa dessert na mga fruits dira nga pilian nimo bay unya napo dira ang juice pagkahuman nimo kaon pwede ra ka mamili dira bay pag gusto ra ka. Kung makaadto ka diri sa ilahang kan-anan bay kay tan-awon pa lang nimo murag mahal na kaayo pero barato ra gyud ay kaayo bay mag-start lang ang price niya sa 279 ug sa 299 ra gyud. Daghan pud kaayo ni sila klase-klase nga sudan bay nga mapilian nimo mong adto na mo diri bay pero bag-o mo adto diri ayaw na lang mo pamahaw kay aron masulit gyud ninyo ang tanan nga sudan bay kay mga lami kayo. Wala na pud dayon ko naglangay-langay bay ug nagsugod na pud dayon ko kuha sa mga pagkaon nako na mga paborito kaayo nako bay kay sa sige bitaw nako video bay no murag gigutom na gyud ko ug maayo nya ni kutoy nako ang tiyan ba. Samtang gakuha ka dira sa imong pagkaon bay kay gina-set up pud nila na imong pangsamgyupsal tanawa ra gud ni bay kung unsa ni kalami mong gisugdan na pud dayon nako ni kaon bay nya giuna gyud dayon nako ning pata bay karing crispy pata nila bay wa gyud atik tinuod gyud kaayo siya nga crispy unya giuna pud dayon nako ning mga pang-Korean bay gitilawan gyud nako ang tanan ba kay sa balay di man ko makakaon ani. Ilahang sisig diri bay dinakdakan barbecue ug kaning humba nila bay ug karing crispy bitaw nga panit lami gyud kaayo siya bay sulit gyud kaayong bayad nimo diri bay nga barato ra kaayo. Sa tinuod ra gyud bay kapila na gyud ko nakabalik diri kay lami magud kayo lang mga pagkaon unya worth it kayo imong gibayad nga barato ra kaayo ba. Dungagan pa anang bugnaw kaayo nila nga lugar bay unya hilom kayo tanan kinsa magoy dili magbalik-balik ana. Kana bitaw nakaon na nimo imong paborito bay unya pasok kayo sa imong panlasa ba imong kalibutan kay murag nag-rainbow lagi. Dili po ni maulahin ning lettuce nato bay nga butangan nato og karne ug butangan nato kimchi kay pang Korean man mao man gyud ning the best kayo nga papuno gyud maayo imong baba. Ambot ra gyud bay kung ginsay di maglaway ani kay bisag ako nga ga-edit na lang aning video ha murag lami na pud kayo ibalik mo ako pa ninyo bay adto na mo diri kay worth it kayo inyong pangkaunon. Dili gyud ka makahuna-huna bay nga walay lami diri kay makita man gyud nimo sa ako ang mga hungit kung unsa pud ka mo tulon sa imong laway basta lami ra gud kayo siya bay ay.